Lain-laing serbisyo ug kalingawan ang dalit kaninyo sa GMA Regional TV. Pinaagi sa ato ang Kapuso Barangayan sa Barangay Kanduman sa Dakbayan sa Mandaue. O karon natong sayran ang pinakauwahing panghitabo didto pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yesil, nagpadayon karon ang mga kalingawan o serbisyo nga dalit sa GMA Regional TV alang sa tumang kapuso dinhi sa Barangay Kanduman, Mandaue City. Gihimo karong hapon ang Kapuso Barangayan dinhi sa Kanduman Basketball Stage dinhi sa Mandaue City. Dalit nato ang lain-lain nga mga serbisyo alang sa atong makaigsuonan dinhi ning maong lugar. Sama na lang sa libre nga blood pressure monitoring alang sa atong mga kapuso. Ingon man dunay livelihood demo sab nga gi-provide ang Cebu Food Revolution nga paghimo kini og candy seal gikan sa squash o kalabasa. Dunay demo nga gihimo kaganiha aron mahatagan og alternatibo nga kapanginabuhian unya ang mga mulupyo ning maong lugar. Dunay say libre nga masahe og haircut dinhi sa mga residente nga gidalit sab sa ato makaabag gikan sa Philippine Navy. Nagkadaiyang mga games, mga sorpresa, papremyo o kalingawan ang dalit ni Kapusong Yuri Richards o ni Papa Rocky sa Barangay RT 99.5 alang sa ato makaigsuunan dinhi sa Barangay Kanduman, Mandaue City. Nini mga orasa nag-andam ni sila doon nagpahigayon nga Zumba sa alang sa mga residente pamagisab ni nga pagpahimsog sa kahimtang sa ilang panglawasog aron sa malingaw ni sila pinaagi sa pagsayaw nga pamaagi sa pag-ehersisyo alang sa mga mulupyo. At ang mga kapuso ang dugang pa nga mga barangay nga atong bisitaon posible sa inyo na sab nga mga lugar ang musunod nga hugna sa atong himuon nga Kapuso Barangayan pinaagi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mao kanang latest seal gikan dinhi sa Barangay Kanduman, Mandaue City. Dagang salamat, Nico Sereno.